Okay? Taas pa nito, guys. Gatingog mo. Ang daming escalator. Tay, anak sa tatay. Tay, anak sa tatay. Ha, anak sa tatay. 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 Hello. Anak sa tatay. Dua sa tatay. Dua sa tatay. Sakay ka tayo. Sakay ka. Anak ka, anak. Anak ka tayo. Hindi, gulitin yan. Ang video, hindi gulitin sa video. Ang dili mahal ba? Anong mahal? Pwede mura. Yes, ihut na tayo eh. Mahurot. Ay, mana niya? Da. Kapan na ito kaon? Mado na tayo balay-balay tayo ha. Ha? Eh, mong grocery pa ta. Balik sugot ang mama. Ano yan? Nalang mo sunod ang balay-balay. Sunod ang balay-balay. Iya, itong balay-balay. Kauban, habukong ka dito. No, ayoy. Ay, maungo. Hindi ko mag-block na. May ungo dito eh. Tag na kay kauban. Eh, malingaw ka. Ikaw raw sa. May mga bata, basin ka rin sa taon natin na ibang mga bata. Ha? Ungo ka. Sandig ko. Ikaw raw sa. Ang bata, baka mo nagbampira. Ang ipon, taas kayo din eh. Yan, may uso. Mag-videos ako sa TikTok, te ha.